Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadide ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko na ni Kristo adlaw karon nga Biyernes Hunyo 20 sa tuig 2025 ug ana na kita sa Biyernes sa ika-11 nga semana sa ordinaryong panahon. So niining adlaw nga Biyernes ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw nato karon, sila nga nagasunod sa AM 657 ug sa FM 100.7 ug sila usab nga naminaw karon diya sa live sila naglantaw sila sa FB live sa tuang FB page sa DXDD. Kaninong tanan, maayong adlaw. Ako usab nga pagtimbaya sa atong mga benefactors nga makanunayon gayud sila nga ning suporta, ning hatag, ning paambit sa ilaang bahandi sa gasas Ginoo nga ilang nadawat. Unya kining gasa sa Ginoo nga ilang nadawat, ila gyud nga gipaambit dinhi sa tuang kining atuang radyo simbahan ang DXDD. Busa sa aton tanan nga mga benefactors, daghang salamat gyud kaayo sa inyo ang suporta. Daghang salamat sa inyo ang pagpangga. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga parokyano nga sakop sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Anay 45 kapilya unya anaa poy pulo ka mga zona. Unya hapit na po nako malibot ang mga kapilya dinhi sa parokya sanglit niadtong bulan sa Mayo. Mao man ang mga pipila usab ubay-ubay nga mga kapilya ang nagsaulog sa fiesta sa ilang patron. Busa kato sila ako silang namisahan. Unya naman po'y uban nga ang ilang fiesta Agosto, napoy uban nga ang ilang fiesta kay Oktubre, napoy uban nga ilang fiesta kay nasa mga unang semana sa Abril. So wala na ko sila nadtuan pa. Unya karon kay nagpahigayon man dinhi sa parokya ug panaw sa Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Kay sanglit hapit naman ang kapistahan sa ato ang mahal nga inahan. Nagisangpit natong mga misamisnon nga Birhen sa Kuta karong umaabot Hulyo 16. Ug gumikan niini is mao ang kalihukan dinhi sa parokya sa Bonifacio, ang parokya ni Señor San Vicente Ferrer, mo nang among gipanaw ang imahen sa atuang mahal nga inahan. Ug sa pagpanaw sa imahen sa mahal nga inahan, gisunod po dayon ang kaning Santos nga misa. Ang flow sa maong pagpanaw is that sa buntag na ay katisismo. Ipasabot kinsa ang atong mahal nga inahan, ang iya ang kanabitawng tahas diya sa planos kaluwasan, ilim na gayud kinsa gayud ang Birhen sa Kota. Unya pagumanyana ana ay paniudto, paghuman sa paniudto isunod ang Santos nga misa nga maoy murag culmination sa panaw sa Birhen sa Kota ana nga kapilya. So diri sa Parokyas Bonifacio hapit na gid pud nako malibot daghan pang mga kapilya nga wala nadtuan pero at least nga murag naiuban nga nakaduhaan na nako adto, unya po uban nga first time. So mao ni ang kanibitawng pagpaningkamot na mo dinhi sa parokya sa Bonifacio nga malibot gayud, maadtuan gayud ang mga kabukiran, ang mga kapilya aron nga ato ang madala si Kristo, mahatag ang sakramentos santos nga misa ug ila gayong madawat ang lawas ug dugo ni Kristo nga matud ni Blessed Carlo Acutis. Ang santos nga misa, ang Eucharistia, o ang ticket padulong sa langit. So, akong pagtimbaya sa tanan nga mga parokyano dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Ako usab nga pagtimbaya ngadto kang Sir Ralph Castillon. Kay kani si Sir Ralph Castillon, siya ang school head or principal sa Diwat National High School. Kay sanglit niadtong adlaw niining niya adlaw ato adlaw nga Miyerkules, Hunyo 18, didto man ako sa Diwat National High School kay nagpahigayon nami sa Holy Spirit Mass.
atul usab sa pagsugod sa school year 2025-2026. Busa kang sa tanan nga mga teachers, sa tanan nga staff, sakop sa Diwat National High School, ibadanan sa inyong abtik, batanon, unya naay vision nga visionary nga ang principal na panglantaw sa umaabot, unya well loved by the students as well as by the teachers, si Sir Ralph, o as well as by the parents, si Sir Ralph Castillon. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga kaning mga learners, mga estudyante, o mga staff, teachers, maintenance, o sa principal dinhi sa St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated. Nagkipangluhan ni Ma'am Nelly Umambak. Sanglit karong adlaw sa may alas 9 sa buntag, magpahigayon man mi sa amuang Holy Spirit Mass. Well, kanisya sa tibuok schools nga sakop sa Archdiocesan Commission on Education nga karong adlaw magpahigayon gayud sa Holy Spirit Mass. Busa dinhi sa Bonifacio sa St. Vincent's High School of Bonifacio Incorporated. Alas 9 sa buntag magpahigayon mi sa Holy Spirit Mass. Muna nga nindot gyud nga naaman ang mga estudyante nya nag-expect pud ni nga naapod ang mga parents. Kay ang Holy Spirit Mass dili lang mi anang-alang sa mga estudyante. Well, of course, alang usab sa mga teachers, but apil na pud ang mga parents nga sila unta malamdagan usab sa Espiritu Santo aron nga ilaapod usab matabangan ang ilang mga anak diha sa pag-eskwela. Kay ang education is a collective effort by the learners, by the teachers, by the school, and by the parents. Kay ang mga parents, anaapod sila'y takas, anaapod sila'y tulubagon diha sa process or diha sa education ngadto sa ilaang mga anak. Busa nindot nga kami expect po nga naapod ang mga parents aron pod sa pag-launch na to or pagsugod sa school year, we invoke the Holy Spirit nga magiyahan ang tanan, ang learners, ang teachers, ang school, and the staff, as well as the teachers. So, mo na nga akong pagtimbaya sa St. Vincent's High School of Bonifacio Incorporated ug sa tanan nga mga A-schools nga sakop at sa tanan nga mga Catholic schools, parochial schools nga sakop nga apil sa Archdiocesan Commission on Education. Ang gipanguluhan sa tuang superintendent ang ato ang halangdon nalangga nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa tuang supervisor o consultant, admin consultant nga mao si Dr. Rosa M. Lantaca. Ngayso ni adlaw nga Biyernes, arita sa atong ebanghelyo nga atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, at tua usab digto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kung ang imong suga kangit-ngit di ay, pagkangit-ngit gayud niini. Miigsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Miigsuon ni adlaw nga Biyernes, Hunyo 20, 2025, ang atong ebanghelyo atong gikutlo. Sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 6, versikulo 19 hangtod sa 23. Diin kita gitudluan og usa ka kada bitaw nindot gyud kayo nga pahinumdom, nindot kayo nga panghimangno gikan sa atong Ginoo. Nga gi-address niya ngadto sa iyang mga tinun-an. But kani siya usab gi-address usab niya alang or nganhi kanato tanguti kita mga tinun-an man kita ni Hesus. O kini nga pahimangno nagtudlo nagpunting kanato unsa gayud ang kana bitaw hatagan unta gyud nato og mas dakong bili, mas hatagan bitaw nato sa atong dako nga atensyon, mas hatagan nato sa ato bitaw
kana bitong pinakadako nato nga itong importansya diya sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nga mao gayud ang atoang kaluwasan. Nga mao gayud ang maangko nato gayud ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Ang kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo nganhi kanato. Ug mao kani siya ang bahandi nga gisgutan sa ebanghelyo. Ang bahandi nga dili makutkot og dili makutkot og anay, ang bahandi nga dili matay-an, ang bahandi nga dili makawat sa kawatan. Kini nga bahandi mao gayud ang atong kaluwasan. Mao nga kana unta gyud ang atong hatagan og dakong pagtagad bitaw sa atong kinabuhi. Kana gyud unta bitaw gyud ang kana bitaw mas ipalabi nato. Kana unta ang himo natong priority. Well, kung natay list of priorities, well, the number one should be our salvation. Yes, ang salvation is offered na. Gi-offer na siya ni Jesus. But let us remember that salvation is a gift as well as a responsibility. Because salvation is both a gift. Nganong gift, tungod kay kini is freely given by Jesus Christ. Kini siya kabubuton kini siya sa Ginoo. Walay maka-merit sa salvation. Tungod kay kini freely given, prerogative sa Ginoo kinsa iyang hatagan sa kaluluwasan. But it is also a responsibility, meaning to say nga we have to do also our part. We have to respond freely to the call of holiness. Mo nang it is both a gift and a responsibility. Mo bitaw nang hindot kayo ang prayer. Nakay bitaw ang prayer nga nagaingon. Ito sa prayer attributed to Saint Augustine nga nagaingon, pray as if everything depends on God. Work as if everything depends on you. Nga kung ato siyang hubaron sa simple nga pinulungan, mao gayud nga ang kaluwasan usa ka regalo ug usa ka responsibilidad. So mo kini ang giingon gini sa ebanghelyo mga igsoon nga ang bahandi unta nga ato untang paningkamutan nga maangkon dili lang unta ang mga kalibutanong bahandi. Dili lang unta ang mga kalibutanong mga butang. Well, maayo man di ba? Maayo man nga naatay kana bitawng naatay treasure. Maayo man nga naatay kwartas bangko, maayo man nga naatay sinina nga nindot, maayo man nga naatay relo nga nindot, maayo man nga naatay sakyanan nga nindot nga magamit nato sa atong pang-adlaw nga kinabuhi. Pero kung mao ni atong focus sa atong kinabuhi, nya malimot na ta ato tang ma-neglect ang pinaka-importante nga mao ang kaluwasan. Well, something is wrong with our perspective. Something is wrong with our vision. Something is wrong with our priorities. Okay, ang una gid natong hatagan ug pagtagad mao gayud ang atuang kaluwasan. Kay kining tanan, sakyanan, sinina, reglo, kwarta, kana bitong sa term na ma-depreciate man ang iyang value, di ba? Sa pagkumpat ka sakyanan, paggawas pa lang dana na sa kanibitawong kasa, wala mo depreciate na ang iyang value ana, magkaubos. Kung palit ka og kanang mga butang, magkaubos ang iyang value. Well, except siguro sa uban nga magkataas, for example, ang yuta, no? Ang yuta depende sa site na uban nga kung prime lot siya, mas mahal. Kung duol siya sa dalan, mas mahal siya. Pero ang bottom line is that dili man siya maoy kanabitawong dili man to ni siya madala sa langit, no? Okay? Di man to madala tong sina sa langit. Kay di ba sa mga nahitabo karon nga mga archaeology, kanabitawong archaeological findings, di ba? Well, ang mga gipanglubong nga gipabalunan kuno og mga alahas tungod at least na sila magamit silang afterlife, pero wala man naraman nagpabilin man didto, di ba? So again, mga igsoon ko din ni Kristo, these things, wealth, no? Wealth din is kalibutan, maayo siya, but hopefully this will not impede us from focusing ourselves to the true wealth that we should aim for. Nga mao gayud ang atuang kaluwasan.
Dinis parokya sa Bonifacio, parokya ni Senyor San Vicente Ferrer, kani gi-remind mo po ni siya sa muang mga kapari sa last na mo nga meeting, gi-remind mi ni Archbishop nga among awhagon gayud ang mga parokyano nga ang matag banay unta nauntay kopya sa magsimba kita. Kay naman diri ang mas pinasayo nato nga access sa pulong sa Ginoo, especially sa ginagamit nato sa daily liturgy sa ato mga santos nga misa. Kay ang mga readings sa santos nga misa, gospel, first reading, napod ang salmo, napoy uban nga mga prayers sa last pages sa book sa kaning magsimba kita, na may mga prayers. So natin access sa prayers, napoy access sa Word of God, no, diha sa ebanghelyo ug sa mga pagbasa. So mas pinasayon siya gyud nga access sa pulong sa Ginoo nga ang gospel ng adlaw ato gyud nga mabasa. Mo nang giawag ni Archbishop nga ang matag banay nauntay kopya niini. Nya gamiton siya kanang before mangaon. Matud pa ni Archbishop, nindot kayo ba nga imahin nga before mangaon magtapok ang banay ba nga na ang mama, ang papa, mga anak, napod ang mga apuhan, napod ang mga ang apo niya before mangaon magampo sila. Unya kabahin sila pag-ampo mao ang basahon ang ebanghelyo anang adlaw. Nindot kay nga imahin bitaw nga before mangaon, before mudawat bitaw or before innourish ang physical body, na-nourish daan ang spiritual nato nga aspect ba through hearing the word of God sa ebanghelyo. So kanisa nga naman siya nga giawhag kanin Archbishop? Well, because he wants nga kitang tanan mutubo kita isip usa ka maampuon nga katilingban. Katilingban nga maampuon, kay ang banay nga maampuon, ang katilingban nga maampuon, layo gina sila sa mga panulay. Ug kung moabot ang panahon nga sila magkalisod-lisod, pero kung sila magpabiling, lig-on sila mga pag-ampo, well, ilagi na sila nga ma-overcome kana nga mga pagsulay sa kinabuhi. And again, because naningkamot kita nga mahimo kitang maampuon nga katilingban, ngano? Because our aim, our focus, our priority, top priority is our salvation. And salvation as a gift of God to us, ato ning maangkon, pinaagi sa ato ang pag-ampo. Makatabang ka nato nga maangkon nato ang kaluwasan through our prayers. O ang magsimba kita, mas pinasayon, mas gi-facilitate kita nga maka-access kita sa word sa pulong sa Ginoo o kita makaampo. So man ang giawhag ni Archbishop nindot bigay ni sa gyud kaayo nga pag-awhag sa tuang nagunang magbalantay nga ang matag banay naagoy kopya sa magsimba kita. Hinaut unta nga maminaw ta niini kay maka-access ta rin naman sa mga parokya napod sa Prime Star diya sa cathedral, no. So every penny nga atong ma-spend kung kini siya ato ang gigasto nga may kalabutan sa atong kaluwasan, dili gid siya usik. Kay di ba matud pa sa ebanghelyo, unsay pulos kung maangkon nimo ang tanang unsay pulos kung maangkon nimo ang tanan dinis kalibutan, pero sa katapusan mawala kanimo ang imong kaluwasan. So yung mga igsoon ko ni Kristo, indot bigid kayo ang ebanghelyo karong adlaw, no? Naghatag bitaw nato og kanang pagtulunan pahimangno nga ang ato dili unta nato baliwalaon ang ato ang kaluwasan ug ang awag sa atong arsobispo nga ang matag banay maka-procure og copy sa magsimba kita is helpful kaayo nga pahinumdom alang kanato nga mga gi-facilitate ang atong access sa Word of God. Unya mas makatabang isip pagtubo sa banay, isip usa ka maampuon nga katilingban. Ako lang ipaklaro nga sa campaign nato pag-awhag nga matag banay na kopya sa magsimba kita, wala na nato ginigate ha ang ang importansya sa Biblia ha. No. Ang Biblia mo pulong sa Ginoo. Nga nadira na tumabasa mailan si Kristo. Mabasa to ang plan, the economy of salvation. But the magsimba kita facilitates us para naatay mas easy nga access sa pulong sa Ginoo nga pagagamiton diha sa liturhiya. Pag-ampo
Kay mao gini ang atuang kanabitong haligi nga mutubo kita diya sa tuang tunob sa pagtuo. Di ba gid nining tuig sa paglaom. So mga igsuon usbon nako, sa ebanghelyo kita gipanghiminguan ni Kristo nga dapat atong hatagan og pagtagad atope, kung sa Espanyol pa, atope, nga pagtagad ang atuang kaluwasan. O ang atuang archdiocese, pinagi sa pahimangno sa arsobispo, gihatagan kita og mga tabang ang mag-procure og copy sa magsimba kita. Because this facilitates us na natay easy access sa Word of God nga pagagamiton diya sa liturhiya. Dili nata magunaw na nga usik, no, mga igsuon. Ang kaluwasan gayud ang pinakaimportante. Ayaw ka balaka kung makuhaan ang imong bandi. Because again, what profit it is for a man to gain the whole world, but in the process loses his soul. Ngigsuon, din hinila kukutob sa akong pagpumalandong. Atong hinumduman kanunay nga ang pulong sa Dios kinahanglan natong paminawon, pamalandungan ug puy-an diya sa atong kinabuhi kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gid malaya. Unya tiempos timbunga siya mohatag og maayo og daghan kaayong mga bunga. Ngigsuon, usbon nako nga ako ang pagtimbaya sa tanan. Kaya binagayod sa ato mga teachers sa A school o apinausab sa public nga nagsugod na pod sa ilaang academic year, school year 2025-2026. Uban sa pangliya sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamiston nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping og ki Dios les siempre bendiga.